Labing nanungkab. Ikaw may mamutang. Daka tuwi tubawl. Yo! What's up, mga people? Mag-challenge sa pud mi. Ang Bisaya, himuon og English words. Yo! Ang iring nanunggab. Nanungkab. Ah, abi na ko nanungkab. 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 The cat. The cat. Sino nanungkab? 5, 4, 3, 2, 1. Ang iring nanungkab. The cat. Hingkaon. 5. Hingkaon-kaon sa kaldero. Kaulang kang kang. The cat open. Ah. Sa to. Ang iring nanungkab. Sino nungkab? Sino Nanungkab. Sino Wala na nanungkab kung wa mo sundaan. Ah, wag ihap. Wala ka, wala. 5, 4, The cat open. Patay. Eh, ang iring nanungkab. Ay, ikaw may mamutang. Daka tuwi tubawl. Eh, Unsa mo na ka na? Daka tuwi to the bowl. No. Ah, Totoo, totoo. Ako, ay, ikaw ba dito? Ang iring nanungkab. Ang iring nanungkab. Oh. Ah. The cat is eating the mountain. Ah, 3, 3. Oh. Sir. Answer. The cat is stolen the food. Kikawat ang pagkaon. Punta na ka ang iring gikawat ang pagkaon. Ang iro og baboy nagkahigugmay. Ha? Iro og babay. Ah. The dog and pig love each other. Ah. Gopo, darling. Ikaw, next. Next. Ikaw. Gibutan nga lagi tungakan. Ang bata og kanding nagkaamigo. Ang bata og ang kanding. Oh, ang bata og ang kanding nagkaamigo. The baby. Ah, Ang dami. the baby and one, two, friends, three. Sa to? The baby of ang goat English spoken. will be friends. Ah. Oh, Wala man to. Niingon siya gaan ra pero dili lang madaog. Sansa? Niingon siya gaan ra pero dili lang madaog. Nag-ingon siya nga gaan ra pero dili madaog. Oh. Ang bot unsa na? Ah, butay, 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 butay. Butay oh. Butang. Butong, no. Butong. Oh. Kapon, niingon siya gaan ra pero dili madaog. Ay sana po. Nigo ayaw hilag. Mara gyapon, English to. Na. Kumagampo tani. Eh, Kansa. 4, 3, 2, 1. Shake it, shake it. Bam. Ah. Niingon siya gaan ra pero dili lang madaog. lang, counterweight. Butang eh. Butang eh, walang mauna. Ikaw, answer. Ako answer. Ako answer. Wapo ko kumahibalo. Ah! Sino? Sa'yo, mga tao. Mukha balo ko. It's not heavy, but cannot be left. Ah, naman kita. Yate. Tro, tro, tro. Next. Ako, ako, Dili. Ah, sige. Yes? Ang halas nagdala og tukog. Pila ka tukog, isa ka bog, isa ka Basta kay tukog. Karon. The snake. Dari. One. The snake bring? Stick. Three. Broomstick. Oh, correct. Ang sunod. Wala. Wala na yan mo. Na. Good. Wala na yan mo. Ang wakwak, naluya og lakaw-lakaw. Ang wakwak. Wakwak, naluya, lakaw-lakaw. Ang Naglakaw-lakaw. wakwak, naluya. The ginger. The quick is naluya. Kay namatay. Katawa. Eh. Tata, otro. Ah. Ang wakwak. Ang wakwak, naluya og lakaw-lakaw. Nagluyag The lakaw-lakaw. ginger. The ginger. The ginger. Tired in the walking. Oh. Kailan sa diha? Ah. Ang wakwak, naluya og lakaw-lakaw. The monster is luya-luya. The monster is luya. Oh. Ah, Walking Dead. Ito. Answer. Answer? Ang answer! Wak wak, wek wek, wok wok. Ini. Number 8. Ang langit, silingan sa panganod. Ang hangin, sige nga sa Sayo na naman na. Ang langit, silingan sa panganod. The heaven is neighbor of the sky. Correct. Correct. Darling. Oh, mamatay mo. Wala pa yung answer. Sakap lang ka. Bakit? Ang bata, nakalibang siyang purol. Ang bata nakalibang sa purol? Oh, Kalibang. Ang bata, nakalibang sayang purol. Five, four, The baby three, is uho is tae the short short. Oh. Man. Sure. Next. Man. Ang bata, nakalibang sayang purol. Wala pa. Namuta naman. Ayaw sa Nansaya? Ang bata, nakalibang sayang purol. The baby nag-igit-igit siyang short. Next. Ang bata ay Ang bata, nakalibang sayang purol. Baby is the oho oho. Oo. Simbol ala. Bata nakalibang sa parol. Share it. Eh, English. Ito, English. Ako? Ah. Bubusanin, manigod. The baby is P. P. P in the short. Hoy, P. Nakalibang P. P. Ihila. P din ang P. P. Dala kang pop. Oh. Ayaw ka balaka, Don't worry. Kay nabalaka ko. P. Don't worry, 'cause I'm worried. Yeah. Oh, no. Lipstick. Sila gawan. Onsay, Sige na, te. Listen, class! Yes, teacher. Bubu challenge yun eh. Unsay lisod sa kaon sa lubi? Unsay lisod sa kaon sa lubi? Inigbuk eh. Tikang tang, tikong kong, tikingking. Unsay lisod sa kaon sa lubi? The Sa to? Unsay lisod sa kaon sa lubi? Sa lubi. Tikangkang, tikungkong, tikingking. Bot, unsay pagsabot, pasabot ana. Wa jud ko kasabot. Unsay lisod sa kaon sa lubi? Ako? Oh. Coco Martin. Coco Martin. Oh, English. English. Ha? English. Gana na sa kuya. Unsay lisod sa ay sa mo kay ang siran mo nako tarong. Unsay lisod sa kaon sa labi? What is difficult to eat the coconut? Ah! Tagpila imong ngalan. How much is your name? Ah, oh. Kon Shout out to ko sa taga Butuan, Madam Karen Sahol, Sahor. Sahol na hinoon, Sahor. Og taga Magallanes tuod nga mga kaila diha. Hello. Shout out kay ko ni Beverly Cabana, si Clint Pagana og Pagara. Pagara. Si Kitsaan Bariti Mayo. Hi. Shout out ko ni Kembe Heroy ug akong mga igagaw diya sa Talisay, Lorna Balay ug si Bubong Balais ug akong mama na diha. Shout out. Shout out po ko ni si Kara Ramos og shout out po ko sa akong pamilya sa Dumingag, Manunday and Libar family to Cotabato. Shout out. Shout out! Shout out ko na kay Lois Lamburaog! Ate Sine Alicarte! Og sa Negros! Dari Niminyo! Pare Dari! Yo, shout out po ko sa Maring Vlog og shout out ko sa akong lugar na tawan diya sa Magallanes, Agusan del Norte. Rosy Balinos. Og si Rosie Balinos, shout out po ko. Shout out ko sa akong mga dabarkas diya sa Magallanes, kang sila Jilon og sa tanang mga bugoy diha, sa mga Bersabal family og mga Nabia family. Yo!